Ginoo mana kaninyo maanausab kanimo. ang pagsangyaw sa maayong balita sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Ang mga babayi midali pagbiya sa lubganan nga nangahadlok apan nangalipay. Ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinul-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya o mihikap sa iyang mga tiil o misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, atua ang ako magsuon o paatua sila sa Galilea o dito makita nila ako. Samtang nang lakaw ang mga babayi, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubganan na mauni sa syudad o gisuginlan nila ang kadakuan sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadakuan sa mga pari nakikagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisubornohan nila og daghang kwarta o giignan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinul-an miadto sa lubganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nakatulog kamo. O kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya o wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta o ilang gituman ang gisugo kanila hangtod gayon karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Maigsuon ang maayong balita sa Ginoo. Dahil ikaw o Kristo, palihog mo lingkod.